Piesta karon ni San Jose isip worker. For your information, mabasa gani ni sa Book of Genesis katong bag-o lang nakasala si Adan ug si Eva nga kana di ay work or trabaho tunglo di ay na tungod sa sala nga nahimo nato or curse because of sin. Maunang kabantay mo, lisod manarbaho no before makakaon. Pero ang good news, kay pagkanaog sa atong Ginoo dinhi sa kalibutan, mipili siya ni Jose, iyang ama-ama, nga usa ka karpintero ug nahimo sab siyang karpintero. So, gitransform ni Kristo ang tunglo sa sala, nahimo na karon nga blessing ang work. So, na ako'y duha katambag. Number 1, alang sa mga nagtrabaho diha, ilabi na sa mga gagmay trabaho o gagmay sweldo. Dili ta mulambo kung magsigi tagreklamo nganong kanira akong nadawat nganong ingon ani. Instead nga ireklamo, maayo pa. Ihalad sa Dios ang imong trabaho, iampo. Ipasalamat ang gamay nga imong madawat ug paningkamot lang gyud. Ug ang Dios na ang bahala mo bless sa imong pagpaningkamot, basta paningkamot og pagampo lang gyud. Ikaduha, alang diha sa mga employers, palihog, ayaw daog-dauga ang inyong mga trabahante. Ipabati hinuon nila nga ang ilang trabaho na ay dignidad ug usa ka blessing alang niya ug sa iyang pamilya. Timan si Kristo baya mipili sa usa sa pinakaubos nga trabaho sa iyang panahon. So ayaw daog-dauga inyong trabahante abilang kay ingon ana ra iyang trabaho ug ingon ana ra iyang madawat. Dili mo tolerate ang Ginoo ni ana. Okay? God bless.